Patay ginano. Uy, ano rin ka na eh? Soft drinks up. Saan ka mag... Handa nga. Mabalik kisudan! Ganyan ako, ganyan. Pabot. Unsam sa taong kapre. Kung imbitaron sa kapre, pag butang po ka ikog sa tagbalay po. Huwag mo sa kaikog po sa nag-imbitar ni mo. Ay, ikugod. Oh, happy birthday na si mo ito eh, pre. Hindi na may bot sa bota ko, pre. Kaya na ba, ibutang sa lugar ang imo pagkahangol o kaon sad. Ikaw na gani mo imbitar ako sa tanang silingan na to, Dre. Sa akong tanang mga kumpare, hasta pero ito, mga ako imbitar ha. Pero, Ano man? ikaw nag-imbitar ako, pero imo sa giurot dahil nalito mo sa kuno yung bili. Kabalo ka nagkuha patag subdin. Usaw ka wa sa nimo batasan, oy. Wala lechon doon! Suko na ulit wala ko na siya batasan. Nabutan ako dito sa Ay, doon ay batasan. Nakako na. Kabalo man ko gani ka mo kaaway subdin. Nagkuha ko subdin. Dabiasa di mo nagkaon na imo gilamon-lamon na lechon nga wa mo tulog gipahiwa. Ito ni mo. Ikaluod na ano. Mawin na pagsamindan. Ikaw may nagkaon rin ako tako. Kasi nga, una-una nagkaon si mong ito eh. Sige. Ako nito man, ikaw nagkiki. Di ko na kuha isa ito eh. Kahit ako, Ihudol ka nun. balik ko sa nagkuha. Pakulay na sinyo ha. Busog naman ka. Ayaw po ko pare. Nihilak. Kuya. Uli ako eh!